Gisiguro ni Cotabato Province Governor Emilio Lala Taleño Mendoza nga matubag ang panginahanglanon sa panglawas sa mga residente sa probinsya kay nagtuo kini nga ang paglambo sa komunidad nakadepende sa insaktong pagdesisyon ug insaktong paglihok sa katawhan. Busa gipalig-on sa probinsyal ng gobyerno pinaagi sa Integrated Provincial Health Office kaabag ang mga barangay health worker ang pagpahigayon ug medical dental outreach program. Kagahapon Hulyo 12, mokabat sa 225 ka mga residente sa makilala gikan sa barangay New Baguio ang nakadawat og complimentary food packs, libreng tambal, ingon man libreng serbisyo alang sa ibot sa ngipon ug tuli sa mga batang lalaki. Girumbusab sa team nga gilangkuban sa mga personahe sa Provincial Social Welfare and Development Office ang lungsod sa Pigkawayan ug Pikit Cotabato aron mopahigayon og relief operations sa mga barangay niini nga apektado sa baha ning baguhay lang. Subay sa report, mokabat sa 1,297 ka mga pamilya gikan sa barangay poblasyon ang nahaturan og hinabang, samtang ana sa 572 sab gikan sa lungsod sa Pigkawayan, partikular sa mga barangay Banukagon ug Bulakaon ang nahatagan og family food packs, hygiene kits, jerrycans ug sleeping kits gikan sa Department of Social Welfare and Development. Nahingpit ang inisyatibo tungod sa padayon nga pakig-alayon sa provincial government ubos sa pagdumala ni Governor Mendoza ngadto sa opisina sa DSWD-12. Ang relief operation activity gipangunahan sa DSWD-12 kaabag ang Provincial Social Welfare and Development Office ug mga LGU sa Pigkawayan ug Pikit. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.